RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Pantukan, Davao de Oro ang tumatatampo nagdasangan nga Olin. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, congratulations, Olin. Sa katapusan, nakagraduate ka na gid sa high school na. Salamat sa kaayo, ma. Ngabisan sa atong kalisod, imog yung kong gipa-eskwela. Ako nang gisaad sa namatay ni mong amahan. Nga paskulahon tagyud ka. Ug buhaton ako ang tanan nga mahatag nako ang maayong ugma nimo. Salamat, ma. Olin, anak, pangandam ha? Nga naman, ma. Aron magpa-enroll ka sa college. Ha? Imo kong pa-eskwelahan o college? Oo. Ayaw lang tingali, ma, oy. Eh, basig, dili ni mo makaya. Napabi ako'y mga manghod nga nag-eskwela. Anya, wani sad si Papa nga motabang nato. Sige lang, good. Mangita na kong paagi nga makaskwela ka. Motabang na lang tingali ko ni mos basakan, ma, oy. O baka ha, manghurnal ko. Ayaw na ko eh. Skwela lang yun, ha? Kay gusto na ako nga makaskwela kag college. Unsa mas ang kursuhan nga kong kuhaon, ma? Gusto na ako nga mag-elementary teacher ka. Kaya ako magkong nakita ni mo nga angayan ka ng kursuha. Kay mapinanggaon ka og bata. Sige, ma. Kana na lang kursuha kong kuhaon. Pangandam na ha, aron magpa-enroll na ka. Ma, sunod adlaw magsugod na ba yung among klase? Mao ba? O niya. Asa man ko mapuyo, anak, ma? Ang dili man sad mahimo nga mag-ulian ko dinhi sa ato kay layo biya kaayo. Mangita lang tag boarding house, nak. Sige, ma. O niya, unsa man. Okay ra ka ining imong puy-an? Okay na ni Maoy. Nindot na ini, ah. Nahala, sige ha. Pagtarong biag eskwela, nak, ha? Panawag lang unya kung may kinahanglan ka sa imong pag-eskwela. Ma. Ay, salamat in taon kinaka-eskwela na ko college. Kanindot sa akong feeling, oy. Nag-college na ko. Kumusta naman ka diha, nak? Kumusta man ang imong pag-eskwela? Okay na, ma. Humayo hinuon. Pero, naalagi may bayro nun, ma. Sige lang, magpadako kwarta nimo. Salamat, ma. Dili lalim mag-college, uy. Ay, sunod adlaw, bayra na nasab. Day, Olin! Daon sa ka, uy. Naginuktok mo kong kadiha. Dali na yung mga una ta. Daon sa ka. Kung nauna lang ko, day ba? Dako kayo gastuhan ng mag-college ta. Unya, si mama ang nangita na mo. Ay, muundang na lang ka ako sa. Ha? Recorded by X Thunder Gaming.
Naluoy ko nimo magod. Napati tuition fee, allowance, ug bayranan sa boarding house. Hay mayo kun ato na lang kapuyo ni Ate Cha nimo. Aron dili kayo tamadakan sa gasto ba? Sige ma. Sige. Akong tawagan si ate nimo ha. Aron malibre kas puy-anan. O ang atong huna-hunaon, ang uban na lang nga bayro nun. Sige ma. Salamat ha nga. Nisagot ka nga anhi ko maabot sa inyo. Ay, wala problema, uy. Magtinabagay lang gud takot. Salamat Cha. Basta magbinutan ka lang yun din, ha? Ote. Kumusta man ka diha, nak? Okay naman ma. Mayo hinuon. Karong sunod adlaw, birthday man nimo. Pauli ba yung siguro, ha? Basig mabisi ko ma. Pauli og siguro. Kaya po, baya na nimo. Sige ma. Anak ko mag-birthday sa ato. Ay, salamat. Humanagid ang atong exam, day. Makarelax sa kita o gamay ini, day. Maog yun. O dili lang mahibawan. Mag-second year college na ta. Lagi, no? Dali aras panahon, uy. Maog yun. Mula lagwa, no? Oh. Ay, kadiyot di ha. Nanawag akong igsuon. Hello, Dong? Erin, Oh, naunsa man ka? Ano naghila ka? si Mama nasa ospital kay nadisgrasya sa motor. Unsa? Asa mang ospitala? Ngano nahitabo maninay mo, ma? Ay, disgrasya, gyud. Tiya, sa maningitabo, ah. Ngano na disgrasya man sa mama? Ay, nag-meeting man gud na sila sa 4Ps. Unya, nakadesisyon si mama nimo nga mapalit og snacks para sa iyang mga kaupan. Kusog kaayong nipadagan sa inyong motor. O natumong ni sa libaong mo hinungdan nga na disgrasya. Ang ginoo ko. Magpakabuhi, ma. Birthday ba yan ako, ugma? Dibo na ako. O yan, ingon makakaiwa kong papaulion. Ma, magpakaayo ba yan yun? Dagana siya gipanandaman dito sa inyo aron kuno malipay ka sa imong birthday. Ug dili ka namo sultihan aron ma-surprise ka inig uli nimo. Unsa? Ulihin. Ma? Birthday. Salamat, ma. Apoy. Ma! Ma, imo mo gunang gipayong imong mga mata. Ma! Ma! Dok! Dok, kasi nahitabo! I'm sorry. Patay ng pasyente. Ginoo ko! Ang ano nahitabo maninay mo, ma! Yan ang mo mamigibiyaan! Ma! Ma! Ito man ang huling awiting Subo kayong huna-hunaon. Nga sa pagsaulog na ako sa akong birthday, namatay usab sa mama. Buta nga dili gyud ako mahimong hikalimtan. Sa pagkakaroon, minyo na ko, og dili lang gyud malikayan nga may panahon nga maghandom ko ni mama. Sa iyang pagkayaw-yawira, og mamispod na ko ang iyang mga tambag. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga hikalang kaagi ni Ulen nga taga Pantukan, Davao de Oro
Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan. Salamat. Ang mong kaagi gibahat ano doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka apit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka apit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.